dako kay mo ka-cure ni Mami Toni. Unsa tay gibuhat niya sa inyo ha? Di ba igo ra siya nag-host ug nag-artista? Sala ba niya nga siya ang gusto ni Direk Paul Soriano nga maasawa? Ay, sorry. Toni Gonzaga po dahito sa? May mangka, uy. Joke lang. Laban ng Jude. Arot lang. Unsa naman eh? Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jude nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shoutout kay Mami Oni, aka Toni Fowler. But before anything else, shoutout ko muna ang mga members ng YouTube channel namin. Thank you so much po sa pag-join nyo sa aming YouTube channel, mga Meg! At sa mga gusto namang mag-join, click nyo lang po ang join button sa timeline ng YouTube channel namin. So thank you so much again! So shoutout John Diacosta, Ate Jenaline De La Cruz, Michiko Lorenzana, Balat Video, Chirelyn Habagat, Rina Canadora, Elise Nadal, Mereluna Jingjing Kabansag, Gamay Nga Dako, Riam Paeng, Gulaya TV Official, English Practice Test with Cathy, Floriza Simonet, Easel Girl 2020, Heart Ponsalan, and Simpleng Buhay OFW. So thank you po sa pag-join nyo again. At sa mga gusto kong mag-join dyan, baka naman. Okay, so Bisaya time. Hello ni mo diha, Mami Oni. Yes, I know, busy ka pagkatawag. Wa kay panahon mo tanaw, Ani. Pero wala lang, gi-shoutout lang jud ka. Abi pa lang nahutda lang og idea dire. Wala pa biya, pero hapit na. Charot. Bito, ang una na tong hisgutan kay ang imong pagka-single mom. O diba, syempre, nakatatak na dyan na permis sa intro ni mo, ma'am. Hi mga best ko! This is Mami Oni, your single mom intro pasok! I'm so proud of you and happy for Tyronia as well. Kay you're such a very proud mom, dude. As in, wala ni mo gikaulaw nga naa kay anak. Gihampas jud nimo sa tibuok kalibutan si Tyronia. You know what I'm saying? Labi uban sikat nga itago ra. Maski dili pa sikat, di ba? I mean like, nganong itago pa man? Or nganong ikaulaw nga nimo na nagikan? And knowing nga, himarkada kay Kati, I mean daghan kang friends, babae man o lalaki, and sikat nga YouTuber pa jud ka. Pero si Tyronia, wala jud nimo gitago. Og proud kay kang ipakita siya. Why not sad, di ba? Imong anak, birthday man pod ka cute liwat sa imuha. Sweet pa jud kay nga anak and talented. Just like her mama. Bang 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 bang. You're such a very strong woman, auntie. To the point kaya gikaya nimo ang tanan, especially ang pagpadako nimong Tyronia without siyang real nga papa. Dili sayon ang mahimong single mom, ingon sila. That's why daghan jud ang proud sa imuha. By the way, kamusta naman na ang biological airpods ni Tyronia? Nagparamdam pa ba? Or binaliwala by Michael Libranda na? Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. How about Daddy Rob? Abi na kung siya na dyan ang forever papa ni Tyronia. Ug ang forever ni mga hinigugma. Pero nga naman dyan nagabuwag pa. Sure ko nga affected dyan si Tyronia. Siyempre, bata pa biya siya. Murag ako, diba? You know what, Mami Oni? Daghan nag-support ninyo nga nadismaya. Kay sukad nga nagbuwag mo inyong vlogs. Dili na daw para sa una kasadya. Siyempre, dili na to dapat diktahan ang inyong mga desisyon. Pero I hope nga ni Tyronia na lang jud ka mo focus and mahatag og full attention. Like, stop na ang relasyon, oy. Usab na lang pud puhon. Joke lang. Bito, basta padayon lang jud sa imong career as a vlogger, auntie. Ingon sila dili daw na job ang pagka-YouTuber. Hobby ra daw na. Bahala sila unsay point nila. Ang importante na ning kamo ta para sa pamilya. Ang uban pud mo ingon nga trabahong tamad daw ang pag-vlog. Baya ninyo no? No need to explain na jud na. Yes, kabalong mi nga dili na trabaho ang pagka-YouTuber. It's just a great career option, dear. Charot. What's important is makatabang kay na og dako sa mga YouTuber like me. I mean sa mga monetize na, especially sa mga bigating YouTuber like Mami Oni. Dili man forever ang YouTube ug walay kasiguraduhan sa future. Pero at least will nag-exist pa siya, atuang i-grab ang opportunity nga gihatag sa atua. And mostly sa mga YouTuber, syempre gigamit pud nila ilang mga utok brain. Nag-sideline business pud na sila. Kay dili ra kamo ang kabalo nga dili forever ang YouTube. Aware pud na sila.
Pero in our side, wala sa ataan ng mga business nga bugga. Kaya ang atong sweldo perterang saktuha. Anyways, ni-chikan ako about sa akong vlog nga magkano ang sahod sa Tinchan channel. Ba't naasad sinuon may mga gagmay-gagmay nga tinda? Well, business po na gihapon, di ba? Oy, mga silingan, baka naman. Natay frozen foods dire, barato lang. Nami piso wifi ug mga RTW. Ja, negosyante ka girl. Chat. So back to Mami Oni ta. Ka-cute sa Mami Oni, oy. Very tyron niya kay ba. Bita mams, laban sa kinabuhi. Padayon sa mong mga goals and dreams. Pasagdain ang mga toxic sa imong palibot. Labi na ng mga basher nga wa na register. Ay padayon ang imong pagka-friendly and imong pagka-low-key. In short, stay who you are. Kadagang nag-love sa imong personality. So since nahisgutan naman jud ka, hisgot na lang pud nako ang tanan, di ba? Pero don't worry, chill lang pud ni. I hope you don't mind kung maghisgot ta sa imong body. I mean, wala jud ko'y bati ngay kasulti. Pero sa mga basher na ajud anti. Lalo dagdako kay mo ka-cure ni Mami Toni. Unsa tay gibuhat niya sa inyo ha? Di ba igo ra siya nag-host ug nag-artista? Sala ba niya nga siya ang gusto ni Derek Paul Soriano nga maasawa? Ay, is sorry. Tony Gonzaga ang po dito sa? Sorry, pero bitaw. Sa mga nag-bash about sa pag-plastic surgery ni Mami Toni sa iyang kalawasan. Wa mo'y anak kay as I said, iyang kalawasan. Never na inyuha. So ay mo pagbotog pang bash. As if na amoy na ambag sa iyaha. Kamoy nag-gasto, kamoy nag-suffer. Inyong lawas, inyong hago. Ayaw na lang mag-judge. Labi na kung mas ka-judge pa mo kaysa sa iyaha. Yes, tinuod na mas maayo nga makontento ta kung unsay na or kung unsa ang gihatag sa atua. But the point is, dili ta manghilabot kung unsay gusto o desisyon niya. Iya man ang lawas so pasagdahi, di ba? Kung mao na makapaboost sa iyang self-confidence, especially sa mga time nga down or depressed siya, then let her. Wala man siya problema kung magparituki ang usa ka tawo. It only goes wrong kung ang dada nga gigamit is kinawa or inuta nga aw dayab-dayab. Well, daghanan po nalipay para ni Mami Toni nga iyang gipa-enhance ang iyang body look and beauty. Pero naapoy daghan nga wa nahimuot with matching isa-isa pa sa yalik. And buwa-buwa ba kisyo dapat daw wa na lang nagparituki kay mas laiso ra daw ang natural nga beauty. Oh, okay, maumang ka ha. Pero sudin na lang storya o comment-comment no. I-apply na lang sa imong kaugalingon. Ay napaghilabot sa ubang tao. Kasagaran biya daghang storya, daghang pong sayop, di ba no? Okay, so murag feel na ko. Murag daghan akong nasulti basig masayop ako. So diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Salamat sa inyong pagtanaw ani and as usual, inyo nga gihapong gihuman. So before ko mo out, mag-shoutout sa ako. So hello Auntie Alma from Canada. Syempre di jud ka kalimpan og shoutout. And thank you Annie di ay sa imong gipalit ako nga dress nga imong gipadala. Amping ka always dira auntie. Og thank you so much sa padayon nimo pagsuporta sa amoa. Also sa mga ubang vloggers nga imong gisuportaan. Shoutout po dai Kalinga Prab. Soon i-content niya pod nato. Also shoutout Mama Bibi or Moisesa from Japan. Thank you so much Mama Bibi sa pag-sponsor sa patay sa among balay and sa pagpausab pod sa among bintana. So excited na jud kayo ko kay hapit na masugdan ang trabaho. And syempre mas excited ko mahuman. So thank you so much again Mama Bibi. And thank you so much again sa akong mga meg na nagpadayon dyan pagsuporta nako. Keep safe everyone and until next vlog. God bless you everyone and bye! Thank you! Oh, La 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 la.